kinsay mga angayan mag-networking. Paybalo, dili tanan magsilbi sa networking. So, atong isgutan karon kinsa ang mga tao nga mas dako og chance sa networking. So, una, ang mga naay lakas ng loob, tibay ng dibdib. Kanay nga na ba? Kanang dili-dali may ubos, nang dili-dali mangluod, dili-dali ma-discourage, kanang fighter o kinaiya. Kay nga na ang tinod na kinabuhi, bisan pagdili sa networking, dali ka mangluod, trabaho ka, kasama ka si mong amo, mundang ka. Wala ka ni undang rin ha, imo laging giagwanta. Uy, pwede di ka ni networking. Sa inyong bahay, pinili ka kasabaan. Wala ka ni layas. Uy, pwede ka sa networking. Kadtong mga tao nga bisan og daghang mo discourage nila, mo padayon. Kadtong mga tao nga may ingnon ba nga, di ka madatoy, wa kay chance na. Pero sila mingon, madato na ko sambe. Kadto, pwede to sila. Ikaduha nga pwede sa networking. Kadtong mga andam, ready nga buhaton nila, ang kinahanglan nilang buhaton aron matuman nilang plano or ilang goal. Na may uban, kusog kay mo plano, uy mga ligo tag dagat, ni uwan di madayon. Hindi ka pwede ani. Pero katong plano na dayon ni uwan, bagyo, minsan padayon ato ning dayon nun. Ngayon ang mga tao. Pero seldom ra kay na. Usually sa mga tao dali kay mo undang, dali kay mo discourage, dali kay mo give up. Kay ang giving up is the best and easiest way. Aron di na ka magunahon na. Mao na ang pinakasayo na escape. O mao nang surrender ang uban. Pero bantay mo mga military, no retreat, no surrender. Kabantay mo ng mga boxer, bisag nabunog na musukol. Kabantay mo ng mga athletes, bisag kapoy na mulihok. Bantay mo sa mga maayo kayo ng atong gingon gi-idol ng mga nindot kayo nga players, mga mayuhan na nila. Dili sila maayo kung ilang kontra dili maayo. Makaingon ka maayuhan niya kay iyang kontra gud tabangan siya 5, tabangan siya 4. Maunay para sa networking. Kaya nga naman, kung inganay mo kinaiyan, yan nara ka din sa pagpanarbaho, ano gunay? Your skills and your attitude is worth millions. Dayon, wala ni mo na avail para unta ka ani